kuha akong tubig. Aron makainom ka. Aron maluag mo ako ng dugan. Lloyd, kung sakto man gani ko sa akong katahap, tabangi taon ko nga madiskubrihan ko ang misteryo sa lugos na nahitabo na ko. Kung dili man gani si Papa Vincent ang nag-rape na ako, tabangi taon ko nga mahibawaan ako kung minsan yun. Please, Lord, tabangin taon ko. Maluoy ka. Oh, Jin, yan ang tubig. Inom. Nakinak naman siya ka. Ano naman? Ilang Lola. Oh my gosh. Thank you, Lola. Ano man lagi nga, mahilak naman sab ka. Kaamad, good sa retarded. Shane, nanasab ka? Lola, ngano day na siya? Ang naghilak-hilak man na. Naiubos rin mo. Ganon? Shane, enough, okay? Lola, Jen, manlakaw sa amin ni Shane, ha? Amo lang bisitahon si Papa Paul. Gana, oy. Dili na kinahanglan mananghid pa ka anak nila. Sige, Lola, Jen, ato na ni. Lola, luoy kaayo Elmer, no? Maldita kaayo iyang wife. Unsa to? Gusto ka pa dapog kag balik? Gig, kulata ka ko, Jennifer! Nagtuo ka, dili mo sokol Jinjin nimo! Musokol na si Jinjin, oy! Puno na Jinjin nimo! Gusto na ako na, Vic? Shane, ayaw na ko, no? Jen, kalma lang, please, okay? Tana, oy! Tana. Jen, pailog lang ha? Punit pa ang imong pailog. Idog lang yun ko, Lola. Asa man di ay mo? Ay, ma, ato mi sa amo kay akong bisitahon si Papa Paul. Ma, suroy-suroy lang mi. Saputon ko din sa ato. Thank you. Unsa to? Wala eh. Sige ma, ato sa mi. Wa pa gud mo pa uli si Maria Asun? Ambot mo eh. Nabasa mo to na ko yung suwat. Una mo to siya plano na muli din ito ah. Ato na ko to sila sa Manila, silang IB. Mahimo di ay na. Nga ni ama din ang iyang pamilya. Unsa man dang gipangluoran ni Mama? Wag ko hinungdan. Kabalaka, mingawon to na ako sa mama. Dito kagwanta. Kato bitaw nilarga was gawas. Pagtrabaho na ako. Gimingaw to, sige tawag na ako. Kadiyot-diyot. Na, shall we? Sige ma ha, ato sa mi. Sige. Sige, Ma. Sige, bye ma. Oh, sweetheart. Una lang dito sa auto. Kaya ako pang ang gate, ha? Dili lang ko maghuwat, oy. Sige. Kung tagnatag kita. Ay, si. Ay, dundun din day. Dong, ianas ako dong, back to basic. Okay raman ba nga wa ka?
Siyahin ang good na siya, bay. Kumusta, hindi ka? Ay, okay raman dong Elmer. Ay, bay. Condolence siya, ha? Ay, may problema dong, okay ra. Kining, asam di mo. Manakaw lagi ni bay. Di lang di mo magsakay. Abi tayo pagsakay lang mo dong eh. Ako lang nang ano ba para mawangkos moods na akong dong. Liap-lihan akong gate. Ah, sige, salamat, bay, ha? Ano, sweetheart na? Ah, sinado? Sweetheart, ugma ba? Before kumadto dahil sa office, ihatid ko sa akong ubidang baby. Magpa-check up ko sa kumpiyan. Sa akong baby. Ah, sweetheart. Unaw saan ako hatod si JP o si Jinjin. Kasi malitaw niya ito sila sa school nila. Sa may sakit si Muntiyan. Nga, okay naman na malate sila. Sweetheart, asawa ko nimo. Ako ang unaha. Mangka, uy, unahon man na nimong way labot. Shane, nasag ka na yung bating sinutihan da. Kaya unsaon man dahil ako pagsulti. Di? Di ba ka gusto nga isipon ako yung mong kabanay? So di gusto ni mo, managlain ko sa imong kadugo? Elmer, dukay naman ko ng istorya ni mo ba? Nga dili ko na sila kabanay. Kau no? Dahil kay kag-usa. Dili lagi na nako kabanay si Jinjin. Sabi na ng anak nila ni Vincent. Shut up, Shane! Di kapoy na ko na yung kinaiya, Shane. Kinanakatuloy labay ko, nagyapon ka. Shane, gusto na kong kalinaw. Kaya nga naman, ako naghatag og gubot sa mong kinabuhi. Kinsa pa man di ay. Ang retarded ug ang anak ni Vincent Baruela. Anak ko si JP. What? I mean, atong anak. Kita ba silbing barog na ginikanan ni JP? Mamagay siya kibawak na si Jinjin ang tinod niyang inahan? Sir, panahon na nga may baw siya. No! Elmer, sa di madugay nga nanatay anak. O ato ning kaliwat. Nga si JP, ato na nagyapon. Basta di ko musugot nga sultihan si JP tinuod. Kita ra og way lain ang ilong niyang ginikanan. Okay, fine. Pero mo demand ko og labaw nga pagmahal og pagpangga sa tong anak. Shane, si JP wa atong moabot na anak, parehason na ko pagpangga o pagmahal. Way pinilabi. Fair ko pagkatao. Shane, Kana oy. Hello, Delphina. Uy, John, naalagit ka. Condolence, ha? Ay, Kalayo ba sa datong inyong ha? Oy, wa noon mi nakabilar. okay ra inday na eh. Ang importante nga naipos na si nanay, kapahuway na siya ba? Okay ra. Mayo, sud no kay gitugdan pa ka nga mo balik pa ka diri. Uy, ako rin may ilang giagad inday na. Saon gud nga naana na ko din eh. Nya mingaw na sa kuning pamilya haba. Nya kontento na pod ko sa kong sweldo. Mao ba don? Oh, gimingaw ka sa kasaba ni Ma'am Pearl o Miss Pearl? Wa sila labot sa kong kamingaw eh. Unya don, kinsam day mong giningawan. O siyempre inday na, ikaw, si Nangsiana, si Inday Jinjin, ug si Inday JP. Nya anong na-appeal man ko ana don? O ang Inday na kay buutan man kabi. Kay og maghinaldita pug ka. Asa ka kumingaw? Bulatik pug ka don. Lagi. Ni kumusta naman dai mo dinhi? Okay ra, pero si Shane Pearl buntis na maya. Oh, Buntis? Ang buhay Inday na. Musamot nagkalayo si Inday JP sa kasing-kasing ni Inday Simper ang kalaki ha? mulang. Luoy kay si Inday TV don. Kay way pagmahal ug way kaluoy si Shane Pearl ngadto sa bata. Unya, dili pag-feel ni Shane Pearl nga sila si Shane ug si Dong Elmer ang amahan ug inahan. Pagkatuloy-tuloy. Kini. Kung sa kayo rangon na ni mo Inday na kung ako kay mga mahal ni Inday JP. Pag sure na duloy, ikaw tingay ang nag-rape ni Inday Jinjin, no? Nagpaduding po kada. Nanasad.
Balik na sa anak, bakaw na taon na Inday Gina, eh. Tama na, husto na. Nangyari na. Unyabi, nga nang niingon man ka nga ikay gustong mga mahan. O may buto-sabot na dun. Ha? Butay, basta, nganong daig ka ng palitan, palitan, ako'y ka ng mga makan. Nganong mo daig, nganong supak mo yung ka. Be, pagsulti. Mga walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumod.